Mayong buntag sa tanan nato nga mga kahigalaan nga nagasunod kanato nining orasa sa kabuntagon o kang kinsa man sila karon siguro nakabukas sa ilahang mga gadget o nakapatalinghog o nakadungog nining ato karon nga broadcast dinhi sa social media atong gipaabot ang ato ang kinasing-kasing nga mga pag pasalamat o pagpasidungog ngadto sa matag usa nga nakasunod na to karon kabuntagon sa ato sa ning-share sa atong pikas nga kuan account. So karon nga buntag mga higala nating kuan nakahigayon ta karon sa paambit sa pulong sa Ginoo. Usa lang ni kadiyutay nga topic mga higala sa kasulatan nga mahimo natong sukaranan sa ato ang mga pagpamalandong ning adlaw karon para sa tibuok nga semana sa ato ang mga buluhaton. So ang ato karon mga higala nga topic nga hisgutan ang pagsunod sa Dios. Unsa ka mahinungdanon mga higala nga samtang do na patay kinabuhi sundon gyud nato ang Dios. Kay kini magong atong kinabuhi mga higala nga gihatag sa Ginoo dinhi ining kalibutan. Puhunan ba ni ba mura bitaw og ang Dios migso naghatag nato og kana bitawng puhunan nga aron nga sa panahon unya mga higala nga ato ning ipamatigayon inigbalik niya natay ika-intrigo niya nga kanang ganansya ba. No, ang atong gi-mention diri nga ganansya maigsuon dili ni siya material nga kuan ganansya kun dili maigsuon espirituhanon nga ganansya nga kini maigsuon ang gipakabahandi baya sa Dios mao gyud ang atong mga kalag. So karon atong topic nga hisgutan sa makausap pa akong sublion ang pagsunod sa Dios. Daghang mga tao karon ining kalibutan mga higala nagasunod sila sa Dios. Pero doon na lay problema sa ilang pagsunod sa Ginoo. Unang-una, wa sila kabalo kinsa nang ilang gisunod nga Dios. Now ato karon mga higalang buksan ang atong mga balaang kasulatan sa Roma kapitulo 12 bersikulo 9. Nag-ingon ang kasulatan. Tuguti nga ang gugma walay pagminaot. Kaligut-guti kanang daotan nunot ngadtos maayo. So dunay nagasunod mga igsuon nga wala gipasikat sa gugma. Kundili nga ang ilang pagnunot mga igsuon kanang gitawag maigsuon og minaot nga klase sa pagsunod. Sa laing pagkasulti ka ng pulong minaot, pagpakaroon ingnon lang ba. So sa atong pagpadayon sa unahan sa di pa ta mo abante sa unahang hinisgutanan adto sa mga pag-ampo. Amahanan mo nga langit nun, ikaw magapanalangin o Dios sa mga pulong nga among hisgutan karon ug himua kining panalangin Ginoo alang sa matag usa nga nagapamati namo karon ini oras sa kabuntagon. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manuluwas ug Ginoo, amen. Okay, so mura magnaay nag-message nato no ato kuno ta speakers natong account di. Okay, si okay, amen. Salamat ni Pastor Felix Neri, mayong buntag nimo diha Pastor. So salamat kayo nga naka-online is Pastor Felix. Dito siya karon nag-message nato diri sa atong isa pa ka account sa Baptist Philadelphian Church. So, amen. Salamat. Kumusta ka diha Pastor? So, padayon ta mga igsoon, dunay kay pagpangalagad mga igsoon nga matud pa gitawag og minaot nga pagpanguan, minaot nga pagsunod sa Dios. Pero ang gusto sa Dios diri mga higala kanang gitawag og
pagsunod nato sa Dios diha sa usa ka maayo nga pagnunot. Mao na ingon siya 9. Tuguti ang gugma walay pagminaot. Kaligut-guti kanang dautan nunot ngadto sa maayo. Ang insakto di ay manghigala nga pagsunod sa Dios mao nang atong gikaligut-gutan ang dautan. Ang buti pasabot mga higala pag moingon gani tag atong gikaaligut-gutan or atong gidumtan, atong gikasilagan ang dautan, meaning nga dili nato buhaton ang dautan. Mao na pinakasentro nga tenor ni Apostol Pablo sa pagsulat niya niining mga pulonga ngadto sa mga katawhan maigsoon nga gusto niyang masangyawan sa kaluwasan didto sa Roma, no? Now, ang atong nakita diri mga igsoon nga sa diha nga si Apostol Pablo nagsulti nining mga butanga sa usa ka hamubo nga mga pulong. Pero kung ato ni maigsoon nga pamalandungan pag-ayo, mapalapda nato ni pag-ayo, masabtan gid nato maigsoon ug unsa di ning kinabuhi nga Kristiyanon. Saon din nato pagsunod ang Ginoo. Wala nagpasabot nga atong dumtan, atong kasilagan ang mga tao, kundili mga igsuon ang ila mga igsuon nga nauso katubang mga tao nga wa pa makadawat sa kaluwasan. Kita day mga nakadawat sa kaluwasan maigsuon dunay daghang butang atong biyaan. Ug kana mao ang ato ang mga butang nga gikaiggan kanhi wa pa ta makadawat ni Kristo nga atong manuluwas. Now atong tan-awon maigsuon ingon siya dinhi, tuguti nga ang gugma walay pagminaot, no? Dili wala bay landong sa pagpakaron ingnon ba? Ingon pa niya, kaligut-guti ka ng dautan, nunot ngadto sa maayo. So, pag iyon ganig nunot, buti pasabot, sundo nato ang maayo, isalikway gid nato ato yung talikdan ug biyaan ang dautan. Mo na nga sa pagsunod nato sa Ginoo maigsoon dili gyud maayo nga atong saktan og kanang gitawag maigsoon og mga minarukoy nga panghuna-huna, no? Now, unsa man ang pagkadautan nga gipasabot din hiniini ni Apostol Pablo. Atong klarohon maigsuon siguro basin dili nato mahisgutan ang daghang mga butang. Actually kung maghisgot tag mga butang nga dili maayo kanang mga butang nga dautan maigsuon daghan man ni. Pero ang pinaka-common nga gisayt din nato karon diri maigsuon ug pinaka-common mao kini kanunay ang naas panumduman sa tao. Unsa man ni? Sa unang Timoteo kapitulo 6 9 hangtod sa 10 nag-ingon mga igsoon ang kasulatan. Apan sila nga buot mahimong adunahan, mahulog ngadto sa tentasyon ug sa usa ka lit-ag ug ngadto sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga pangibog nga milumos sa mga tao diha sa kadautan ug kalaglagan. Bersikulo 10. Kay ang gugma sa kwarta mao ang gamot sa tanang dautan nga samtang sa pipilagi kaibgan sila nangasayop gikan sa pagtuo o gilagbasan ang ilang mga kaugalingon pinaagi sa daghang mga kaguol. So, ang gisayt nato diri mga igsoon ang pinaka-common kaning gitawag mga igsoon og paghigugma sa kwarta. Klaro kayo mga igsoon ang gisulti ni Apostol Pablo nga mao kini mga igsoon ang natural nga nature sa tao nga ang tao maigsoon niining kalibutana dunay dakong tinguha og pangandoy nga mahimo gid siyang adunahan. Ug kun ang tao maigsoon nakapunting ang iyang paghigugma og tinguha sa pagkahimong adunahan, nagingon ang pulong sa Dios maigsoon mahulog siya sa tentasyon ug mabiktan siya sa lit-ag sa yawa ug nga mauna nga ang tao maigsoon nga tungod sa iyang tinguha siya mga igsoon moadto sa pagbuhat sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga pangibog nga milumos sa tao diha sa kadautan ug kalaglagan. Mao ni mga igsoon ang mitabo sa tao. Abi ninyo mga igsoon, imo makita karon bisan gani sa kanang makita bitaw nato mga igsoon nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Pero tungod mga igsoon kay may mga tao gyud nga dalo ug hakog mga igsoon. Siguro kung kwarta ang gipakabahan di magud sa tao daghan magud, no? Pero actually maigsoon ang kwarta gid mo ay nag-unang hinungdan ani. O ito na nga ultimong pastor maigsoon. Anang pastor ang karon maigsoon pinakailado man na. Oh, kay naagod na maigsoon sa kongreso.
Kunin mo lang taon ang iyang attitude nga gipakita maigsuon sa bisan sa mga hearing maigsuon sa Kongreso. Imong tan-awon maigsuon nga dili gyud nimo makita maigsuon ang giingon ni Kristo nga kamo ang kahayag sa kalibutan. Kay kabalo gyud mga igsuon nga kini nga side sayop dili mo barog mga igsuon sa tinuod. Adto gyud mo barog mga igsuon sa sayop tungod mga igsuon sa gugmas kwarta. Tungod sa gugmas kwarta o sa gugmas kahak sa gahom. Muna nga ako balikan ako maigsuon. Sakto kayong giingon mga igsuon sa pulong sa Dios sa Jeremias 17:5. Tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Kay naay mga tao maigsuon nga gawali pug kaluwasan gunuhay, pero kung ang imuhang paglaom ug pagsalig murag nakasandig na ba niya ba? Mura ba gihimo nimo siyang taytayan sa imong pagsalig ngadto sa Ginoo? Ma-discourage jud ana. Sayo na nimo na nga nagsige na magani na aron og kwintas-kwintas og cross. Sa may kalainan tan-aw nimo migsun gamit ba kanang pulong bitaw maigsoon nga limbong? Oh. Ngano man na kay para mga igsoon mo bilib gihapon ang mga tawo maigsuon nga ay mura manig pari man ni, pastor ba nas baptist. Oh, muna ingon maigsuon ba pastor baptist maigsuon pero karon mura nagpari tan-awon. Tan-aw pag yung kinaiya, hambugiro kayo. Gara kayo ug asa pa natigulang maigsuon, diha pa nagpakita og usa ka dili maayo nga sulundon sa mga nanagsunod nga mga pastor. Pero ang uban ani hanga gyapon, musundo man pud ana. Pero abi niyo maigsuon sa pagpangalagad nato sa Ginoo, dili man ang Dios maigsuon gusto nga mangalagad ta Ginoo nga sa gula natong tinunto, no? Una nga ngano mang mga tawo maigsuon na nalumos man og ingon ang kasulatan maigsuon no, kay ang gugmas kwarta mao ang gamot sa tanang dautan. Oh, ngano man daghang mga tawo ron maigsuon nga dautan mga igsuon og mga taras nga gipakita. Usa magayon ka sa Ginoo man kaani sila ngano yun ani man eh. Ang tumong maigsuon tungod nga sa kwarta. Dili gyud nga wala gyud na maigsuon nga nakatumong sa Ginoo tungod sa kwarta. Mao na nga kining kwarta maigsuon panultihon ng mga tao sa kalibutan, mayon sila nga ang kwarta kuno segundo Dios. O, segundo Dios. O siguro gyud maigsuon segundo Dios gina sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Kay ang tao magud mga igsoon na silang huna-huna basta daghan lang kog kwarta, tanang gusto nako mabuhat nako, mahimo nako. Muna nga ang pagkaadunahan, ang pagkadato, mao na bugtaw sa tanan kay pag mahimo na sila mga igsoon nga adunahan, bulagan naman po na maigsuon sa musulod na po na mga igsuon sa kalibutan sa politika para mahimong sikat o gamahanan pa. May impluwensya sa mga tao. Ang tao maigsuon gyud no, kalipay gyud nila ang kalipay gyud sa tao maigsoon nga ipataas iyang kaugalingon. Alsahon ba niya iyang kaugalingon ba? Oh, mao gini ang kini sa tao. So atong tan-awon diri maigsoon nga ang Dios dili gusto sa gitawag og kana bitong paghigugma maigsoon sa bahandi. Kay kini magong pagkadalo o pagka mahigugmaon sa bahandi, usab na maigsoon ka paagi sa pagsimbag Dios, no? Sa mga tao nga mahigugmaon sa kwarta, kini idlas pa kaayo, no? Idlas gini kaayo mga igsoon diha kanila nga mahigugmaon sa kwarta. Dili man tanang mga tao maigsoon mahigugmaon sa kwarta. Nakadakop gid mga igsoon sa kwarta. Nadakpan gid nilang kwarta. Atong mabasa mga igsoon sa Proverbs, atong basahan ang Proverbs chapter 23, no? Ug nila pa ba swerte-swerte man kuno ning mga tao maigsuon nga naidiskarte. Kay doon na po yung mga tao nga kusog mo diskarte, wa manggihapon maadunahan. So akong tanaw maigsuon sa mga taong nagsalig sa kaugalingon, butangan siguro na tog percentage mga igsuon. Sa 100% mga igsuon nga nagsalig sa diskarte, may nalag na 3% ana nga milampos. Nya pag-abot sa unahan pag yun mga igsuon, sukamod pag yun na. No? Tanawa ra gud ng uban mga igsuon gamit og mga diskarte. Sige, atong tanaw migsoon tinuod ba ning giingon diri nga ang mga tawo mahigugmaon sa kwarta kini idlas diha kanila? Idlas kanang pulong idlas mga igsoon, mura ba ka mga igsoon og nanakop og kana bang langgam? Dili nimo masignit ang langgam mga igsoon pinaagi sa imong kaugalingong kamot. Kano sa may nakita ka kag tawo mga igsoon, although kung dunay mga dunam ko na kita pud mga igsoon sa YouTube nga naay agod-agod ba nga inig tawag niya sa langgam, mudo lang langgam. Pero talagsa naman na sila, mga tao man na nga, mga naikinot pan, sana, kinot,
Kinuptanan ba mag-igsuon sa yawa? Pero arita mag-igsuon sa gitawag og ordinaryo og normal. Walay tawo maigsuon nga makahimo sa pagpanawag sa mga langgam sa mapananglitan sa manatad. Mao'y istorya sa mga tigulang nga kani kunong mga taong buangon idlas pas manatad ang panalangin, ang kwarta na matud pa ang dibuinas sa ila dibuinas, no? Sa ila mag-igsoon sa kalibutan duha ra man na dibuinas na magdimalas. Pero sa Kristohanon mag-igsoon panalangin man ning atoa. Pero sultihan ti ka bisag Kristohanon ka pa, idlas kayo ang panalangin ang bahandi sa imong mga kamot kung ang Dios mag-igsoon nakakita sa imong kinabuhi nga nagkinabuhi ka nga layo sa tinuod. Sa Proverbs kapitulo Proverbs chapter 23 verse number 4 and 5 nag-ingon diri, no? Ayaw paghago aron mahimong adunahan. Hunong gikan sa imong kaugalingon nga kaalam. Buot ba nimo nga itumong ang imong mga mata nianang wala diha? Kay ang katigayunan mismo sa siguro mahimong adunay mga pako. Sila mulupad palayo ingon sa usa ka agila paingon sa langit. Ho, tanawa na. Kung ang imo mga igsuong tumong gusto gyud kang madato. Kung ato mga igsuon nga pagpamalandong kanunay matag gutlo sa tong kinabuhi, nagambisyon ta nga mahimo tang adunahan, mahimo tang sapian, mahimo tang bahandihanon ang matod pa sa pulong sa Dios mga igsuon nga hunong, na? Ingon pa niya mga igsuon, oh, hunong sa imo gikan sa imuhang kaugalingon nga kaalam. May mga tao may igsuon nga naghuna-huna nga ang pagkaadunahan ilang makaplagan sa ilang kaugalingon nga kaalam. Pero dili gyud man igsuon nimo dili nimo mag-igsuon magunitan, dili nimo mahuwiran ang imong gipangandoy nga kaadunahan kung ang imong gigamit ang imong kaugalingong kaalam. Dili nimo na makuptan oy. No bitaw nag-iyon ang Ginoo, ayaw pagpagkamang gialamon sa imong kaugalingong panabot. Ngano man kay kini atong kaugalingon nga panghuna-huna magud mga igsuon. Wala nay kapuslanan kung walay Ginoong nag-uban. Bisan pag hasta ulo nimo iwadwad, kung dili gani ang Ginoo buot nga makaplagan ni mga imong mabatnan ang imong gipangandoy. Kay nasayod ang Dios maigsoon nga may mga tao nga makabaton sa mga gitinguha nila pinaagi sa ilang kaugalingong paningkamot, mahimo silang grabe kadautan sa ibabaw sa yuta. Mao na nga di ginaihatag sa Ginoo, kay ila man ang Ginoo sa mga tao kinsa iyahang hatagan og katungod maigsoon nga makabaton sa mga buta nga gitinguha sa kasing-kasing. Naa maigsoon sa Proverbio kapitulo 16 bersikulo 1, isa nga sa tao atong tan-aw maigsoon sa makadiyot, ha? Uno, ang mga pagpangandam sa kasing-kasing diha sa tao ug ang tubag sa dila gikan sa Ginoo. Mao na nga ikaw, mao ni akong himuon, pero ingon pa niya maigsuon na wala. Kay ang Ginoo ra gihapoy mao magpahigayon sa tanan sa atong kinabuhi. Tiyaw ni muna ingon sa Proverbs chapter 23 verse 4 and 5 di siya ayaw paghago aron mahimong adunahan hunong gikan sa imong kaugalingon nga kaalam. Ngano man maigsuon, ang tinuod gyud mga igsuon nga bahandi ug kaadunahan dili man nato makaplagan sa atong kaugalingon mga igsuon nga kusog. Pero makaplagan nato na diha sa Dios. Oh. Mo nang kung gamito nato ang kaalam nato sa pagdakop sa mga gitinguha sa atong kasing-kasing, mamatay na lang ka, di mo na mabatnan. Usa may paagi, ingon ang kasulatan ikaduhang Korinto 8:9 kundi ko masayop, kita nasayod sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya og adunahan apan tungod og alang kanyo nahimo siyang kabos aron nga pinaagi siya sa iyang kakabos kamo mahimong adunahan. So sa di pa maayong buhaton sa tao aron nga kanang iyang gipangandoy ka siguro sa kasing-kasing mabatnan na niya. Ang gingon sa balaang kasulatan maigsoon kinahanglan nga imo madawat si Kristo. Kaya kung wala si Kristo sa imong kinabuhi maigsoon imposible nimo na mabatnan pinaagi sa imong kaugalingon nga paningkamot. Atong lahoson sa 5 unsay giingon diriya? Proverbio kapitulo 23 bersikulo 5. Buot ba nimong itumong ang imong mga mata ni anang wala diha? So, gusto nimo nga tan-awon, gusto ba nimo nga ipatumong ang imuhang pananaw sa mga butang nga wala diha nimo? Ingon diri, kay ang mga katigayunan mismo
sa siguro mahimong adunay mga pako. Sila mulupad palayo ingon sa usa ka agila, paingon sa langit. Adi gid mo mabatnan. Gipasabot ani maigsuon, kung ang imong gamiton sa pagdakop sa gitinguha sa imong kasing-kasing ang imong kaugalingong kaalam, idlas pa na magison sa langgam nga mopalayo maigsuon gikan sa imuhang mga kamot. Di gina nimo mabatnan bisag unsaon. Muna nga naay mga bersikulong maigsuon nga kung imo gisaligan maayo man kung mo ulog-ulog, mangulog-ulog tag Amerikano. Abi maigsuon temporaryo basi na agi kay mailad nga Amerikano. Pero sultihan ti ka mga gala di na muunong nimo eh. Mabitaw nang iyon ang balaang kasulatan, tinunglo ang tao nga musalig sa tao ug maghimo sa unod nga iyang kusog. Tinunglo. Og siya mahisama sa usa ka yuta nga wala gitikad, ingon magisuon sa bersikulo 6. Oh. Mao na giingon diha magisuon. Muna nga dili gyud, wala gyud. Now, unsa ang kinahanglan nga ba buhaton aron mahimo nga tanod o duol, dili idlas ang mga butang nga gitinguha sa atong kasing-kasing, unsa may atong buhaton? A simple mga igsuon. Adto ta sa gisulti sa balaang kasulatan. Mateo 6:33, unsa gingon? Unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug tanang mga butang igadugang. Mao ra na gingon. Muna nga unsa man ang gingharian nga gipasabot diha maigsuon nga atong pangitaon. Diha maigsuon sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 20-21. Sa diha nga gisukna si Jesus sa mga Pariseo kung kanus amo kung moabot na ba ang gingharian sa Dios, miingon si Jesus, ang gingharian sa Dios dili butang nga inyong mapaniid. Uni kamo moingon na tuwa dito o naa dire kay tan-awa ang gingharian sa Dios naa sa sulod ninyo. Ang gingharian nga ipasabot maigsuon mao ang atong kasing-kasing. Gisulti na sa Colosas pod maigsuon nga pariha sa inyong kasing-kasing, Colosas kapitulo 3. Nagsulti maigsuon nga paharia ang pulong ni Kristo sa inyong mga kasing-kasing. Meaning ang gingharian sa Dios nga gipasabot diri maigsuon nga ipapangita ni Kristo Jesus mautong mga kasing-kasing nga karon maigsuon dili pa si Kristo ang naglingkod. Ang naglingkod ang ila pang kaugalingon ug ang ilang pagkamakasasala. Gusto sa Dios nga bawion gikan sa kalibutan sa sala. Mao na nga atong isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Kay mao nay paagi nga atong makit-an, makaplagan o ato mga igsoon mapangita ang gingharian sa Dios para nga mahimong malingkuran ni Kristo pinaagi sa atong pagpasabot sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Mao na ingon niya diha. Nya sunod unsa giingon? Ug ang iyang pagkamatarong. Gikinahanglan mga igsuon nga sa mga tao nga masuginla nato sa maayong balita sa kaluwasan, makit-an nila ang atong mga maayong binuhatan. Kay uban mga igsuon kita gipasabot nato ang tao sa kinabuhing walay katapusan, pero wala nato sila tudlo ug unsay buluhaton sa taong naluwas. Ato lang silang gi-assured sa langit, pero ato sila mga igsuon gi-spoiled nga mahimo sila mga igsuon nga magkinabuhi nga mapatuyangon nga walay pagpugong sa kaugalingon kay ang atong gitudlo nila gikumbinsi lang nato sila nga bisan pag makasala luwas gihapon. Sakto man mo igsoon ang kaluwasan dili matangtang pero dili nato na angay nga itanong sa una-una sa tao kay sa panahon nga ato silang badlungon moingon sa ingon bitaw mo pastor nga ang kanang maayong binuhatan dili na importante ang maayong binuhatan kay bisag makasala pa ko luwas gihapon ko. Gikinahanglan maigsuon nga hanay ba? Gikinahanglan maigsuon nga dili nato maigsuon bali-balion, dili nato maigsuon balit-ad-balit aron. Kung unsay rason ngano nga si Hesukristo miluwas nato sa krus sa Kalbaryo. Giluwas ta ni Ginoong Hesukristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo maigsuon para mahimo tang bag-ong minugna gikan sa kalibutan. Muna nga ato ning mga igsuon nga ipasabot sa mga tao nga kita nakaangkon ta sa kaluwasan og ang atong pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga maayong butang human nga nadawat nato ang kaluwasan nga libre nga way labot binuhatan mao nga ang atong mga maayong binuhatan usa kini mga igsuon kapag padayag kun unsa ka matarong ang Dios nga atong gialagaran. Ikaduha mahimo ka na maigsuon nga basihanan aron ikaw ug ako sa atong mga pag-ampo sa Dios tahatagan. Unsa may atong buhaton aron mahimong tanod ang panalangin sa Ginoo nato? Atong makita magigsoon una
naghimo ta sa buluhaton sa Dios, nagsangyaw ta, nagsulwining ta, di ra kay kubra diha, gitudloan nato sila pinaagi sa ato maigsuon nga mga pulong ug sa atong binuhatan. Mo nang sa Mateo 6:33, unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Unsay sunod? Kanang mga butang nga atong gitinguha, ipakapin ra gid na sa Ginoo. Sunod, atong tanaw mison sa Proverbio kapitulo 15 bersikulo 6 nag-ingon. Diha sa balay sa matarong anaa ang daghang bahandi. O tanawar ha? Mo nga kita maigsuon nga nakadawat sa kaluwasan, obligado tang magkinabuhing tarong. Obligado ta maigsoon nga magtudlo sa pagkamatarong. Ngano man, unsaon man mangison pagsulod sa bahandi sa Dios sa atong kinabuhi para magamit nato sa pagpadayon sa buluhaton sa Dios kung di ta magtinarong. Nga ang Ginoo nag-ingon man, diha sa balay sa matarong anaa ang daghang bahandi. Kung dili ta magtinarong, maingon ani mga igsoon pagkasulti, diha sa balay sa mga gipakamatarong, wala kay makitang bahandi. Kung di ta magtinarong, actually kita migsuon, bisag dili ta magtinarong sa atong kinabuhi, kita gimatarong sa Ginoo man ta. Diha migsuon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 24, kita gipakamatarong mga igsuon ni Kristo, pinaagi sa atong pagtuo gimatarong ta, pero ang kulang diri magkinabuhing tarong. Ngano man, kinahanglan migsuon sa diha nga nadawat nato si Ginoong Hesukristo nga atong bugtong personal nga manluluwas o Ginoo, kinahanglan tang magkinabuhi nga matarong. Ipakita nato ni nga usa ka maayong panag-ingnan sa mga tawo nga mituo sa mensahe sa maibalita nga atong gisulti. Ngano man, kay kung mag-ingon tag panalangin mga igsoon, ang atong panalangin maigsoon gikan sa ilang kaugalingong bulsa, mayngon man na sila pagsulti, mao lagi na pastor, naingon na dato ka kay tungod lagi kay naghatag mi ninyo nimo, naghatag mi sa among halad. Oh. Pero kung wala pa mi, pobre nimo mo ana man ang mga tao. Mahimo nang rebelyoso, pero maigsuon bisag kung wala pang mga tao. Pero kung nakita sa Dios nga matarong ka, ingon ang kasulatan, diha sa balay sa matarong andaa ang daghang bahandi. Pero unsa kuno, apan diha sa kinitaan sa dautan anaa ang kasamok. Mabitaw na maigsuon, kabantay mo ning mga magsasangyaw pod sa pulong sa Ginoo, maigsuon nga nagsali kanunay suporta-suporta, mao nang naa sila gitawag maigsuon og mga asosasyon, naa sila nga gitawag maigsuon og mga grupo nga napasakupan. Di ba mahimo na silang magkasamok, magkaguliyang ra, ngano man mag-inilugay og suporter. Pero nindot maigsuon ang panalangin nga gikan sa Dios kay wala kay kuanana, wala kay kakompetensya. O kung managsama mo nga gipanalanginan sa Ginoo, wala gihapoy sakit sa buot kay ngano man ang atong panalangin gikan mas kamot sa Ginoo, wa man sa tao. Mo na maigsuon mao ni ang kwarta dili makahatag og Dios, pero ang Dios makahatag og kwarta sa tawo nga nagatuo sa Dios ug naglakaw sa pagkamatarong niya. Mo na giingon diha. So ang kinitaan kuno sa mga daotan puno sa kasamok. Ato lang dugangan, Proverbio kapitulo 13 bersikulo 22 nag-ingon, ang usa ka maayong tawo nagabilin og panulundon ngadto sa mga anak sa iyang mga anak. Tiyaw ni mo na, hangtod pa sa mga anak sa iyang mga anak, magabilin kuno og panulundon. Og ang katigayunan sa mga makasasala gitigom alang sa mga matarong. Na makita nimo maigsoon unsang gyud mga igsoon ka importante diay nga magkinabuhi tag tarong. Kay kana ding mga tao diha maigsoon nga daotan nga nahimong bahandianon, kanang ilang bahandi, kanang ilang kabtangan katigayunan gitigom na para kanimo nagkinabuhi nga tarong. Mao na mga igsuon dinhi ang mga kamaturang gisulti sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo magyud ko maigsuon nga kining gisulti sa Proverbio dili maginisipyat. Kay Dios may gasulti ini maigsoon pinagis ba sa iyang alagad mga igsoon nga si Solomon. Now, diritas panapos. Now, unsay angay nga buhaton? Dili ato natanaw nakita migsoon sa usa ka hamubo o gamay nga magabahin sa kasulatan nga karon atong gipamalandungan. Unsa man ang angay nga nato nga buhaton nga mga tawo? Una, musunod kita sa Dios maigsuon diha sa katarong. Musunod ta diha sa Dios diha sa katarong. Ikaduha,
Di nato kalimtan mga igsuon nga mutuo ta siyang pulong nga kining tanan tinuod. Kay kung mutuo ka siyang pulong nga kana tinuod, naa kay kahadlok sa Dios. Oh, mahadlok ka sa Dios, oy. Kay nagatuo man ka nga ang pulong sa Dios tinuod, dapat mahadlok ka sa Dios. Dili nimo buhaton ang mga butang nga imong nahibaw-an nga makapabikil di ay sa kasing-kasing sa Dios ug mao nay makaingon mga igsuon nga imbis panalangin anyang gisaad nimo kulata imong kadulngan. Ikatulo ug katapusan mga igsuon, buhata ang mga lakang nga makapaduol kanunay sa pabor sa Dios sa imong kinabuhi. Kana lang gyud buhata ang mga butang nga makahatag og pabor nimo diha sa pananaw sa Dios. Kini lang ug labaw sa tanan, kaning tanan maigsoon dili na mahitabo sa imong kinabuhi ug dili kaluwas. Muna sa mga wala pa maluwas, dawata si Kristo Hesus karon kanang tanan gisulti sa pulong sa Dios matuman ug mahimo nga makita nimo sa imong kinabuhi. Ampo ta, Ama namo nga langitnon, salamat sa imong balang mga pulong. Magapanalangin ka sa matag usa nga nagapatalinghog karon ug ang tanang dungog himaya among iuli diha kanimo o Dios sa ngalan ni Kristo Hesus. Amen ug amen. Wala na tay panahon higala, kini sab inyong igsuon ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Iramis magapanamilit. Daghang salamat ug maayong buntag kanaton tanan.